kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, sumala sa atong mabasa sa unang Samuel Kapitulo 18, versikulo 6. Usag adlaw ni ana samtang namauli si David og si Saul. Gikan nga nakigubat sa mga Pilistohanon, gisugat sila sa kababayen-an gikan sa mga syudad sa Israel. Nag-awit og nagsayaw sila dinuyugan sa mga tambor o guban pang mga tulunggon. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw sa tulumanon lamdag sa kahitasan. Okay, maayong hapon kaninyo. Okay, sanglit Domingo man karon, suliran sa tinuhuan may atong hisgutan karon, no? Ang isyu karon, no, nga init kayo kining mahitungod sa Santo Niño. O kining atong debosyon, no, sa pagsinulog, no, kon worship dance, no, sa ganinang buntag ato po ning gisgutan. Tungod kay mo man ni ang atong sentro karon, no, sa nagsentro sa ulugan sa pagkabata sa atong Ginoong Hesukristo, no. Atong klaruhon nga kining maong pagsaulog dili ni pagsaulog sa pagkadako na ni Kristo, no. Dili gina, no. Lahi ng pagsaulog sa pagkadako na, lahi po ng pagsaulog sa iyang pagkabata. Lahi po gali itong pagsaulog nato sa adlaw yung natawhan. Oh, kanang pagkahimugso, no? Lain-lain maguna, no? Kay kung muingon ta nga kung sa una ba sa Biblia nagsaulog na ba ang mga Kristohanon, natural of course, dili man gud automatic nga kung maghisgot kitag mga kasaulugan o unsay mga kasaulugan sa una mao ra gihapon karon. Okay, magdugang man na kay ang simbahan gud nga gitukod ni Kristo ana ay gahom sa paghimo anag amang kanang mga bag-ong kasaulugan, no? Asa man ta og gahom, no, otoridad ana. Sa Mateo 18:18 klaro kayo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo gitagaan niya ng gahuma, no? Sa may giingon, no, sa Ginoo ngadto sa iyang simbahan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Ngano man nga gitagaan man ang simbahan
nga tinuod nga gitukod ni Kristo ni anang gahuma. Nga kahibaluman siya nga kanang mga obispo, mga pari, masipyat pa na kay tao ra gud. Now, iyan ang gitagaan o gahom nga ingon ana kay naa may Espiritu Santo nga iyang ipadala nga mugiya para dili masayop. So, kung maghisgot na galitag hiniusa nga mga desisyon sa simbahan o himuon nga kanang konsensus ug unsay ilang itugot, kana sigurado ta nga kana katuhuan tungod kay ang gagiya Espiritu Santo man. Unsa man diay kapuslanan adtong Espiritu Santo nga nabubo sa Pentecostes. Kung ang simbahan hiniusa nga masayop. Mahimong masayop ang usa ka pari, mahimong masayop ang usa ka obispo, mahimong masayop ang Santo Papa sa personal na nila. Pero kung hiniusa na gani, diha naman mo entrada ang Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo nabubo sa adlaw sa Pentecostes. Mao na nga dili gyud mahitabo ang masayop sa pagpanudlo ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Pananglit ka ng pag-ingon nga ngano nga Domingo na, dili na Sabado. Matingala ta ana maingon tag ngano man na well ang Espiritu Santo gagiya niya nya moingon kag nasayop. Okay. Mao na. So kanang pag-ingon nga ang pagkabata ni Kristo sa ulogon kanang Santo Niño wala na idili sa Biblia, no? Kay kung pananglita inabugado nga pangutana mo ingon. Asa mabasa nga ang pagkasanto ninyo ni Kristo o sa iyang pagkabata sa ulogon? Now, mahimong litra por litra dita kabasa. Pero pwede po nato ingnon nga kung dili mabasa nga gisugo ta sa pagsaulog sa pagkasanto ninyo o pagkabata ni Kristo, dili pod mabasa sa Biblia nga gidid-an ta sa pagsaulog. Di ba? Tabla kanang pangutana tabla ta ana no kung mangita gyud litra por litra, tabla ang duha ka side. Ngano man? Tinuod man gyud nga dili mabasa litra por litra nga sa ulogon ang pagkabata ni Kristo. Way litra por litra ang mabasa. Pero naay mabasa nga ang simbahan nga tinuod gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot. Di modo aprobado na kung himuon na sa simbahan nga kasaulugan, approve ang langit ana kay klaro man nga giingon diha sa Mateo 18:18 ang inyong idili diri ta idili na ko sa langit, ang inyong itugot. So mao na nga ang simbahang Katoliko sanglit mao ni ang simbahan nga tinuod yun nga gitukod ni Kristo sumala sa history o bisan pagali Biblia kung ayuhon lang yun natog sabot ng mga tudling sa Biblia. Mao nga dili gyud mahitabo nga masayop siya pagpanudlo. Kung doon na manggali mo mga tao nga moakusar sa Katoliko nga nasayop sa pagpanudlo about faith and morals, parehas ra na sa nahitabo pud ni Kristo sa iyang panahon nga giakusahan pud siya nga giyawaan kuno, naglimbong sa mga tao o daghang akusasyon nga giakusar kaniya. So kung ang simbahan akusahan, dili na ikatingala kay ang founder giakusahan man pud, di ba? Pero ako mosalig ko. Sama sa akong pagsalig ni Kristo, salig pud ko sa iyang simbahan nga gitukod. Kay kung dili gud ta mosalig sa simbahan nga iyang gitukod, sama ra nga wa ta mosalig ni Kristo, di ba? Klaro kay sa San Lucas 10:16. Ang naminaw ninyo, naminaw sab nako. Ang wa minaw ninyo, wa sab minaw nako. Sa Mateo 18:17, ang iyang simbahan gihimo niyang final arbiter diri sa yuta murag Supreme Court. Unya di ta maminaw akusahan nato na sayop hinoon. Pila man ka tinuhuan ron nga nag-akusar sa Katoliko nga nasayop. Pagkadaghan, di ba? Halo sila sa tanang mga hinggawas, puros ga-akusar sa tinuhuang Katoliko. Pero kung musalig ta sa Espiritu Santo, mutahod ta niya, dili na to i-undermine ang mga panudlo sa Katoliko nga naman kay Espiritu Santo ko'y gagiyaw niya masayop. Na? Ako di ko moingon. Kana lang pag-ingon nga nganong na Domingo na, asa mas Biblia nga moingon na sayop na. Nagingon bas Kristo ang Dios nga kung Domingo na nasayop na. Ilara ng interpretasyon. Tungod kay kanang ikapito ko gipatapot man nila sa ikapito ka adlaw si mana. No ilang gilansang ba nga sa balaod unong ka adlaw trabaho ikapito pa hulay wa man maghisgot diha nga kanang ikapito sa Sabado gyud. Although ang tradisyon sa mga Hudyo gitunong nila ng Sabado, pero sa balaod wala mag-specific. Igora gaingon unong ka adlaw trabaho ikapito pa hulay. Bahimong ang Domingo motunong ana. Nga naman sugod kag Lunes imo ikapito Domingo. Di ba? Ang sa uban ilang sang na sa ikapito ka adlaw si mana, no? Nga sa original ra ba manuscript sa Hebrew wala ra ba gyud nag-mention dito og 70 of the week na ikapito. No, wala. Igura unom ka adlaw trabaho ikapito pa hulay. Bisag unsang adlaw diha sa semana pwede mahimong ikapito. Kay depende man na unsang adlaw ka mosugod og trabaho.
So, ingon ana ano mga tinahod nga tigpaminaw. So, karon moingon siguro sila nga asa mabasa diha sa Biblia sa San Lucas 1:35 kanang pulong Santo Niño. Well, kung ang giukab nato nga Biblia Bisaya, natural di ta kabasaan na. Ngano man. Kay kanang Santo Niño Espanyol na nga pinulungan o kinatsila. So kung kinatsila siguro ang Biblia mahimong mabasa ng pulong Santo Niño, pero sa Bisaya di gyud. Ngano man kay Santo Niño means balaang bata o sa in English Holy Child, no. Sa in English nga Biblia mabasa gyud ang pulong Holy Child. Mulang na mangalite hospitals dumagiti nga hinganlan gyud og Holy Child. Di ba? O Santo Niño. So karon ang problema na lang kung pwede ba sa ulogon ang pagkabata ni Kristo? Pwede. Ngano man. Nganong dili man pwede? Pwede gayta magsaulog og adlaw na tawhan na to nga pagkahimugso na kanang mupay pagkatao na to. Pwede gay sa ulogon ang pagkabata na Hinoon. Nya asa man mabasa sa Biblia nga gidid-an ta na. Tungod lang kay wa pa kahuna-huna ang mga apostol sa una. Nya dili na ato pwede na tong himuon. Pananglit no, grante nga ang mga apostol sa una wala pa magsaulog ni anang pagkabata ni Kristo. Prueba ba na nga daotan ang pagsaulog o sayop ang pagsaulog sa pagkabata ni Kristo? Sa ato pa di ay ug unsa to sa una, dili dita mag-irog, dili dita mag-upgrade, dili dita maglambo, no? Unya pagkadaghang kalambuan sa atong panahon karon, di ba? Pananglit no. Ato ta sa Seventh-day Adventist. Wala man sugua sa Ellen White nga manulat og mga libro. O nganong nagsulat man siya? Kay nag-update, naglambo man. O sa to pa naa day paglampo nga wala sa Biblia. Di ba? Kining sa una wala lagi ako ning balik-balikon jud kay nindot kay ni siya nga example, no? Kay ma-inconsistent man sila ani. Kay ang ilang style sa argumento kinahanglan ug unsa tong tuwas Biblia katura gyud sa to pa ug wala sa Biblia dili buhaton. Na karon nganong magsangyaw man sila diri sa radyo nga wala may radyo panahon sa mga apostoles. So ingon na ra po na kanang pagsaulog og birthday ang mga Adventist masaulog po sila birthday gawas sa saksi ni Jehova kay di man sila anang birthday, no? So ang mga saksi ni Jehova magsaulog og birthday pangutana kung pangutanon po nato sila kay mahilig man na sila og pangutanan natong litra por litra. Asa mabasa sa Biblia nga giingnan ta sa Ginoo diha sa Biblia nga magsaulog tag birthday? Wala. So pero dili daw ta nang pagsaulog og birthday, di ba? Kanang pagsaulog natong Independence Day, no? Sa atong nasod. Naara ba ilang argumento usahay maingon sila nga basta doktrina veritas kinahanglan basahon pero dili doktrina pwede ra dili mabasa. Pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang doktrina ray basahon, ang dili doktrina pwede ra dili basahon sa Biblia? Wala pud. Wala. Di ba kanang mga ingon ana ba nga mga argumento kung mo argue sila mabalsan ra pod gihapon. Okay, para sa nang maingon nga asa mabasa sa Biblia nga sa ulogon ang pagkabata ni Kristo? Ako maingon jud gud so litra por litra wala. Pero moingon po ko, asa mabasa sa Biblia nga gidili ang pagsaulog sa pagkabata ni Kristo? Hindi po sila kabasa, no? So mao nang tabla. Pero ang simbahan nga gitukod ni Kristo naa may gahom sa pagdili og pagtugot, mao nga balid na sa langit. Klaro, Mateo 18:18, ang inyong idili diri yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot. Nya kay kining Katoliko kay mo man ning tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo. Mao na nga gitugot ni siya sa langit. Kining bisag unsay ka sa ulugan nga gamon sa simbahang Katoliko, mutugot ang langit. Bisan pagka ng pista nga gadugang. Ano man, bisan unsay idili nako sa langit, ang inyong itugot. Tugot gani ang langit, sila pa dili mutugot. Di sa ato pa dili sila makigiusa sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Paras gud anang panguros. Kay dili man kuno mabasa sa Biblia litra por litra nga nanguros ang mga apostoles, dili po sila manguros. Unya kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo gitagaan maggahom sa pagdili og pagtugot, but pasabot mutugot man ang langit bisag unsay idili og itugot diri sa iyang simbahan. Sa to pa kinahanglan unta nga moapil ta makighiusa ta sa Katoliko nga manguros kay gitugtan man siya sa langit. Nya nga nung dili man ta moawat sa Katolikong manguros kay gusto gyud tag idya, di ba? Mo man ay tinuod. Ang tinuod gusto ta og panagbahin-bahin idya. Okay, maghimo po tag kaugalingon natong pundok. Panagbahin-bahin.
Okay, mahimo manggutang hypocrites ba, di ba? Diya sa Biblia saway ni Kristo ang mga Pariseyo ug mga magtutudlo sa balaod nga mga hypocrites. Sa mga hypocrites pa nga tigpakaron ingnon ba, no? Nga maayo sila pero dili di ay. Oh. Ngayon, para saan lagi ana nga basta dili gali mabasa, dili tuhuan. Nya kay daghan man silang gibuhat pudron nga dili mabasa sa Biblia, kana lang pag-ingon nga si Ellen White propeta. Naaba na sa Biblia. Moingon sila dili way mabasa nga si Ellen White propeta pero mas sabot. Okay, mas sabot para nila mas sabot. Pero ato alay ang putong pagsabot. Pero para nato mga Katoliko, ang propeta giklaro na sa daang kasabutan, no? Kaysa Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2. Ang Diyos nakikistorya pinagi sa mga propeta, pero sa bag-ong kasabutan, nakikistorya ang Diyos pinagi sa iyang bugtong anak. Bot pasabot ni Kristo. So, bot ipasabot ang last messenger of God, si Jesus Christ. Oh, si Jesus Christ. So, wala na ilaing messenger of God, no? Gawas ni Jesus Christ. Kung doon na may mga messenger nga lain, kana pinadala na, messenger of Christ na, dili pinadala sa amahan. Kay ang katapusang gipadala sa amahan si Kristo raman, no? Hebrehanon 1:1 ngadto sa 2 kung ato ng sabton. Mao na nga kanang sa pasugo umagasin sa mga iglesia ni Kristo nga ang last messenger kuno si Felix Manalo, usurpation of authority na ngano man. Kay kanang last messenger of God iya ra na ni Kristo. Unya ilang gihimong last messenger of God si Felix Manalo, no? Dili. Now, ang mga obispo, ang ubang mga apostoles pinadala, pero pinadala na ni Kristo. Messenger of Christ. Para sa natong mga pari, mga obispo, messenger of Christ. Pero ngayong kag last messenger of God, Jesus Christ aryo na. O, so ngayong kag propeta, si Ellen White, murag di ginakatuhuan, adi kay mura maogyod. Kaya kung ingong ka nga si Jesus Christ mo'y last messenger sa ato pa, diha rin kita mo unong sa iglesyang gitukod ni Kristo. Ang iglesyang gitukod ni Kristo, gitawag man ni Catholic ni antong 110 AD ni Obispo Ignacio. So, mao ni nga Katoliko na ni naila karon ang iglesyang gitukod ni Kristo. Sa ato pa, kanang Mateo 18:18 nga giingnan ni Kristo ang iyang simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. So mao na nga kanang pista na to ron, siging gadugang, aprobado na sa langit, mo approve ang langit niya kita pay dili. Unya mga igsoon, kahibalo ba ta nga nakatuon ba mo anang typology? Kana bang naay hitabo sa daang kasabutan nga doon na po siya iyang katumanan o anggid sa bagong kasabutan. Pananglit katong larawan sa bitin nga tumbaga sa daang kasabutan. Kadtong larawan sa bitin nga tumbaga sa daang kasubutan ang gihulagway ato sa Bagong Testamento mao ang atong Ginoong Kristo nga giisa sa krus. Kay naa sa San Juan 3:14 nag-ingon ang Ginoo nga maingon nga giisa ni Moises sa kamingawan ang bitin nga tumbaga kinahanglan ng anak sa tao iisa usab. Mao tong pag-isa ni Kristo sa krus katong iyang kamatayon sa krus. Unya ang iyang handumanan ana atong gihimuag kanang krusipiho. Di ba? Kanang krus na to, kita mga Katoliko na amantay krusipiho. Mao na ang handumanan na to sa pag-isa ni Kristo sa krus. Katong iyang pagtubos na to, mao nang kita mga Katoliko na atay krusipiho. Sa ato pa, naa siya kanabang katumanan diri sa Bagong Testamento. Mga igsoon, wala ba mo kabalo? Wala ba ta kabalo nga kadtong gihimo nila ni David sa una, kanang basahan ninyo ng 2 Samuel 6. May siguro basahon ni natong 2 Samuel 6 pero apiki man gud atong panahon mao nang kamo nalibasa sa inyong balay pero ako lang ihatag ninyo ang tot, no? Kining 2 Samuel 6, no? I-take note ninyo, isulat ninyo sa inyong papel, no? Ikaduhang Samuel kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto 17. Mabasa nato sa mga tudling nga sila ni David sa ilang panahon ilang giprosesyon tong sudlanan sa kasabutan nga naay duha ka larawan sa keruben sa taas. Gani kadtong arka, kadtong arka nga naay larawan sa keruben, gitawag to sa ngalan sa Ginoo. Gitawag sa ngalan sa Ginoo tungod kay ang presensya sa Dios naaman didto. Kay sa Salmo 74:1-9, ang katawhan sa Dios naaman goy mga balaang simbolo. Unya usas sa mga balaang simbolo kining larawan sa mga anghel.
Umo ni gidayan-dayan o gibutang diya sa sudlanan sa kasabutan. Then katong sudlanan sa kasabutan na ay duha ka larawan si Ruben. Dayon, abi ninyo unsay nahitabo kini gisayawan ni. Gisayawan ni David no atong basahon diri no sa bersikulo 14. 2 Samuel 6 bersikulo 14. Og misayaw si David taman sa ginhawa at tubangan sa arka usudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa kiruben nga gitawag sa ngalan sa Ginoo. Natanawa, naalagi pag-worship dance o pagsinulog. Panahon pa ni David nga naman, kay inisayaw si David kuno at tubangan sa sudlanan. Unya, katong sudlanan sa kasabutan, naraba ito'y larawan, masig kakilid sa ibabaw. Unya, sa ilalong pagyud, sa sulod pagyud sa sudlanan sa kasabutan, naa dito ang papan nga bato nga gisulatan sa pulong sa Ginoo, katong napulo kasugo. Di ba? Sa ato pa, si Kuanday, si David, misayaw at tubangan sa pulong. Nga naman, kay ang pulong sa Dios nga gisulat sa papan nga bato, naaman dito sa sudlanan sa kasabutan nga gisayawan ni David nga gitawag sa ngalan sa Ginoo. So karon, unsa may katumanan ana sa atong panahon karon? Ang katumanan ana kining sunulog nato ni Senyor Santo Niño nga naman. Kay si Kristo pulong sa Dios, di ba? Personal word of God asa mabasa. Juan kapitulo 1 bersikulo 1. Si Kristo diha na sa sinugdan kauban sa Amahan. Nga Dios pod no. So ang pulong Dios og ang Dios nagpakatao. Sa ato pa ang personal word of God si Jesus Christ. Then karon ang word of God nga si Jesus Christ naanay sudlanan. Kinsa may iyang sudlanan si Mama Mary. Kay kadtong sudlanan sa kasabutan sa daang tugon, doon na to siya katumanan nga personal sa bagong kasabutan. Nga naman, kay ang pulong sa Dios nga mautong napulo kasugo, katumanan ato sa bagong testamento, persona si Kristo, pulong sa Dios, personal word of God. Nakaron, kay ang pulong sa Dios doon na may sudlanan, no? Kadtong sudlanan sa kasabutan. Karon, kinsa man po ay sudlanan ni Kristo nga personal pod? Si Maria, di ba mo nang gitawag nato si Maria og bag-ong arkas kasabutan. Sumao na, si Mama Mary gitawag na itong bag-ong arkas kasabutan. Kaya nga naman, naaman dito niya, ni sulod man ang pulong sa Diyos sa iyang taguangkan. So, mao na ang typology. Nga kadtong old Ark of the Covenant, sudlanan sa kasabutan, gisudlan sa pulong. Nasulod sa sudlanan kasabutan ang pulong sa Diyos nga mautong napulo kasugo nga napatik sa papan nga bato. Niya, matud pa sa pagtuong Katoliko, ang katumanan ana sa bag-ong testamento, duha pod ka persona. Sudlanan, mao si Maria, mao na ang bag-ong arkas kasabutan. Ang persona pod, ang katong pulong, mao si Kristo. Nya kay ang pulong na may sudlanan, kisa may sudlanan ni Kristo. Di ba si Maria? Kay siya man ang personal si Kristo may personal word of God, John 1:1, si Maria mao ang bag-ong arkas kasabutan. Katoliko rin nanudlo ana. Mao na nga kung kadtong sudlanan sa kasabutan giprosesyon sa panahon ni David, ato pong iprosesyon ang bag-ong arkas kasabutan nga si Santa Maria. Mo nang natay pagprosesyon sa larawan ni Santa Maria. Ilarabang kutloon ng Salmo 115 nga nagprosesyon o kanabang larawan ribulto sa Dios. Dios lahi man taon na out of context man ng kanang kutloon ng Salmo 115 nga kanang ribulto nga dili makadungog kuno, dili makakita, dili makasimuh tinuod na larawan na sa Dios. Dios dili na ang larawan sa mga santos gitumbok diha, no? Kay in the first place kanang larawan sa mga santos wala man na nato himuang Dios, no? So dili na lahi ng Dios, lahi po ng mga balaang simbolo sa katawhan sa Diyos. Ang katawhan sa Diyos na may mga balaang simbolo. Basahan ko ninyo, Salmo 74, 1 ngadto sa 9. Ang katawhan sa Diyos na ay mga balaang simbolo, samaan ng larawan sa anghel o kiruben, o kanang mga santos ba? Nainaong sa tao, no? Ezekiel 41, 17 ngadto 21. Mao na nga kanang atong pagsinulog nga musayaw ta atubangan sa larawan ni Kristo sa iyang pagkabata. Mao nay fulfillment pod, mao nay tukbang sa gihimo nila ni David nga nisayaw sila atubangan sa pulong nga sa Dios nga naa dito sa sudlanan sa kasabutan. Nya kay ang sa Bagong Testamento ang pulong sa Dios persona naman gyud si Kristo, personal word of God, mao na nga si Kristo atong sayawan. Unya kana lang sinulog nato ang atong gisayawan diha ang pagkabata ni Kristo, kay ang atong gihandom diha ang yamang pagkabata. So kumuingon sila nga asa mabasa sa Biblia nga handumon ang pagkabata ni Kristo?
Pwede po ta mangutanan nila, asa man po mabasa sa Biblia nga gidid-an ta sa pagsaulog o paghandom sa pagkabata ni Kristo, wala man po. Gani, approve na ang langit, ana, no? Sa ako nang giingon ninyo, kay ang tinuod nga simbahan, gitagaan o gahom sa pagdili o pagtugot. Mateo 18:18. Gani, no? Ang ubang mga tinuhuan, daghan man sila mga kasaulugan nga wala po sa Biblia. Nya, kung wala sa Biblia, suko sila. Supak sila. Kana lang mga iglesia ni Kristo, naa sila pagsaulog o every July 27. O sa ilang anniversary. Wala man na sa Biblia. Di ba? Unya kanang mga saksi ni Uba po daghang kaig mga libro. Nga ilang gipanghatag. Nya wala man na sila suguap sa kuan sa dias Biblia nga maghimo sila daghang libro. Magkuan sila, mag-publish sila sa printing press nga wa pa may printing press dias Biblia. Kato sa una mga tinun-an, mga propeta magsulat kinamot dili pinaagig printing press. Sila gani pod galambo. Daghan silang gibuhat ron nga wala sa Biblia. Kita galing Katoliko, kung wala sa Biblia, ila din tang sawayon. Kay kinahanglan ko no, tanan basahon sa Biblia. Na may nila no, kung Katoliko, ilang paninglan o kinahanglan basahon sa Biblia, pero sila pa'y paninglan na to, may sila, okay rami. Okay rami among buhaton, bisag wala sa Biblia. Pero kamong Katoliko, kinahanglan yun nga, tanang buhaton ninyo, basahon yung sa Biblia. Ka-unfair po na. Kami, pangitaan mig litra por litra, tanan, kamo, pwede ragwala. Diba? Patayng luuya po naman mga Katoliko, ana, oy. Luuy kayo may ana nga, kung kami pangayuan dyan mig litra por litra, tanan, niya sila dili. Kana lang pag-ani diri sa radyo, wala ba radyo panahon sa mga apostolis. Kanang pagbutang og numero sa kuan, kanang Biblia, wa may numero tong kasulatan sa una, niya nga nung gibutangan man naturon. Mga igsoon, wa na tayo igong panahon. Okay, ugma, gabi na punta, no? Okay, hangtod ugma pohon ng inyong alagad sa lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Picas Lowak, Danilo, Tax Ilumba, naapon si Roger. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.